Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Ganiyarang nahilom sila sa pikas kwarto. Unsa magit kaning tumong ni Carla? Nganong nagpakabit man siya ni Alex? Nga naman. Mao naman ang tani ang panahon nga angay na kumangandroy na mamatay. Pero kasuko ang niya ilham sa kong dugan karon. Kasuko ni Alex. Kasuko sa mga lalaki. O sama ka? Wa pagyapon kang mo maghilak, ya? Nganong ni alam masab ka? Tiwasan ako nimo. Dili pa. Kay gamit pa kay kinako. Paganda magbabaon kay mag-night swimming ka. Kung ganahan ka nga mag-night swimming, lupad og inyo. Aray! Mutuman kas kung sugo o balian ka sa mukha, ha? Ha? Alex! Usa man, baliw na niya ako. Anong bati na kagnaong bali pa yun ka? Magandam kong baon, Alex! Magandam kong baon! Kana ba? Lihok na yun! Wow! Nindot ka ining dapitan, no? Okay, samning na-discoveryhan dapit da. Hoy, Jessa! Ibutang na diri ang mga baon, oy! Ayaw pagtanga diha! Ni Arama. Boss! Ano yung nagulog pundo ha? Oh, sige. Dihala mo doa. Dali na ka lang. Mga ligo na ta. Okay. Pero, kang kinsa maning beach house. Saan kailan ini mo? Kaila sa akong kaila ang tag-iya ini. O, gipanangit na nako niya. Mabitaw nga ni anak ko ang yawi. Sige, mga ligo na ta. Dali na. Hala, uy, nindot na kayo ang tubig, ay. Okay, dali na. Kanindot na yung isipan. Pero gipili ni Alex si mama sa bahay. Ug kuyaw kayo kung maikyas ko. Kay siya kay pahimungtan ni Alex. Mingulungul na sa pangakong naong. Sige. Mga drahos to panahon ng mulihok mo. Nahibaw naman ko nasa sa business short ka ron. Sige, bye. Di lang ko tabapan pagka mo plano ka ron ni Carla. Hindi lang ko tayo. Kalaay na gid sa kong kinabuhi. Wa na gid lami. Bisan unsaon. Malipahin kasi si Carla ug Alex nga naligo sa dagat. Makalipog yun ang lihok ni Carla. Unsa tong buto-buto sa armas? May gikapoy na sila ang mga tao ni Alex sa may gate. Cesar! Gusto mo yung tabo niya? Buhit ko! Buhit ko! Alex! Si Jessa! Giguyod sa na nag-itom nga mga tao! Dili! Dili! Hoy!
plano ni Andrew. Tuan na, nalagit na sa Jessa. Kuya, unsa may akong buhaton ini? Dali na sila! Kasagay na sila sa bahan, boss! Dili lang mo ta magduda ako si Alex. Kinahanglan nga mo arte ko og maayo. Alex! Bahala na tong mamatay tong bati mong asawa, oy! Hoy! Gugtay na van! Hello? Oh, okay, friend. Maayo. O, sige. Nahibaw na mo kasan nyo dada si Jess. Sige. Musunod ako ninyo. Ayaw lang mong kumpiyansa. Kaya tili masundan mo sa mga sakop ni Alex. Sige. Mag-abot sa itong abutanan. Sige, bye. Maayo. Ilan nakuha si Jess, ha? Animal! Ka! Ay, ikaw na ko lang ang bongbong sa cottage. Oy, kadili itaw na ato, Alex! Kalma lang! Buset! Kinsam kang midagit ni Jessa! Napuang na gid ang tao nga mo dagit na Jessa. Ang iyang naong dili na kapahimuslan. Kala! Ngano, Alex? Mitutok mo ka na ako. Hoy, excuse me ha? Ayaw kyo kong pasangin sa nahitabo karon din ha? Huwag ka ko'y kalibutan. Kung nganong kalit lang nito nga itong mga tawhana din na musil. O gidagit pag bating daw mo asawa. Si Emilio. Wa ba yun magduda si Emilio na tondo, ha? Apot lang ka. May mga bata-bata na ba sa itong kumag? Kung si Emilio man ang ipadagit ni Jessa, dako ni sayop ang iyang gibuhat. Nga naman? Tungod kay usa ka gubat niyang gasugdan. Unsa? Makigubat ka lang gihapon tungod sa batik mugnaw nga asawa? Ikaw ang posibleng hinungdan. Kung nga nung iya ni buhaton, kay kabit ka niya. Na, abot lang ka ha. Hunya, unsa may itong bahaton ini? Nagkupa na nun atong date, da. Da, pasag din lang itong asawa mong dagiton, uy! Wala bitaw to'y gamit! Ikarga na itong mga da sa auto. Kaya mamiya lang ta din eh. Wa night swimming nga mahitabo. Unsa? Kinahanglan mabawi ko si Jessa. Kung kinsa man ang midagit niya, magbayad og mahal. Dali ka la. Ma! Alex, mubiya na lang ko, uy! Huwag naman ko malingaw ining pag-anhian ako sa inyo. Ato na lang ko. Ayaw paglakaw. Uy, ganun pugnan mo ko mo? Kinahanglan maniguro ko nga doon ako'y alas nga ikasukol ko si Emilio man ang may pakidnap ni Jessa. Himuon ko ni mong hostage, Alex? Oh, Carla. Pero, Ayaw na lang kong supaka. Anong dili mo samot ang gibati ko sapot? Maylay! Hain ka! Maylay! Hain ka, hoy! Ay, Dong Alex, Dong! Kaya ba gisapot ka naman, Sab? Nagpabadlong na sab ni mo si Jessa, Dong? Unsay nahitabo din sa bahay nga dili kasagarang mahitabo karon ma. Sabtang wa mi din ha? Ay, tabo? Oo, sa bagay tabo Pisa ko sa ka makapaybong nimo. Kanang dili nimo damhon nga mahitabo. Ay, kuadong ka nang. Ay, husto. May nanawag di ay sa telepono. Kaupat yun, Dong. Pero, di man mo tingog kung akong tubagon? Why? Si Emilio na gitingali ang nanawag. Nakikontra na yun akong tawhan na na. Litse! sa maning nahitabo na ako. O sa maning tapit na ako na yung tangan.
ang nagsik man ni Guyog. Unya, katugnaw. Sa mani. Oh, ni ako sa pampot. Dili ko makaliyok. Murag nahitapot naman din ako sa una. Oh, gikidnap na sab ko. Oy! Kinsa man mo? Nganong ninyo makong gida? Kinsa mo? Wala sab sila magtigog. Ano man eh? Nganong nahitabo na masab din ako? Nga gikidnap na sab ko. Kinsa na masab ng mga tawana? Hugasan na masab ko nila dada. Ay, dong, Alex! Dong, kalma lang, dong! Bitaw, Alex. Ngano mga agis makadiha, oy? Una mga kay kong masimasawa. Kay mo nagutog sa samaran. Walang kumakauyon sa gibuwas ng masalbahis! Doon na sila'y tumong sa ilang pagdagit ni Jessa! Unsa? Gidagat na sab si Jessa? Ngano man manang? Nadagit na ba na sa Jessa sa una? Ay, nagpangutan ng mama. Ubay mo ba? Tako man ang baba mo kay gisapot ko! Ha? Gisapot ko! Oo, dong. Dong. Ako ning takomon. Ay, nalagpangutan na guday. Adto na ko, eh. Alex, niyaman ko. Ako na lang kuya tubang agod. Kalimti na lang ang imong asawa. Ako na lang lingaw nimo. Di lagi mahimo. Kinahanglan may balik ako sa Jessa kay ako siyang asawa. What? Ganahan lagi hapon kaniya bisag batik na kayo siyag now? Mahimo ba, Carla? Mahimo ba? Mahimo ba? Ay, sa pagsaba-saba niya? Laban na kining ulan ko! Diyan lang ka! Ay, pagkakawab! Ano di, kumusta mo itong kasuko? Sani? Tinuod ka niya ako nakita. Ang among gidungguan. Mawang isla nga. Mao kinang isla nga. Nga gidadan ako sa una sa rapist. Kailangan sa kong kibati nga nagtanaw sa maong isla. Murag milapas ang naitubod ako sa una. Nga gidasab ko yun ng isla. Ngano gidahan naman sab ko ninyo ining isla, ha? Kinsa magyud mo, ha? Kinsa mo? Nganong di man mo manubag? Ibalik ni Sagi! Hindi na ako gusto mo tuloy ba ng maong isla? Ibalik ni Sagi! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!